Gaya man ani mahaling kayuha oy. Lagot kay buhatag gyud. Ni Chris. Ay. Lungag ka day? Ay wa day, unsay mong tanhaw day nag-unsa ko. Isuga sa ka ay. Adi baka mangutana pa manggugkagod nga kita man kadiyang naglungag ko, naghaling ko diri. Agi lang ko day ay. Di magpangutana. Lagot ko nung si pangutana mo pay dugay kay mahaling ni akong kayo. Tilapan na sa mga iro diha. Ayan, tawhan na. Susunod, kuan na lang yun ang gamiton lagi ka ng bagol. Yung kapuya, masita, sunod na lang nga agi, di ka pa kumang limpyo. Ikaw sa kanaog diya. Hi, Day. Nagunsa ka, Day? Nag-file ka sa mahang pinggan? Ay, wala day, oy. Unsa ba imong tanaw, nag-unsa ko day. Wala ko nag-file. Naragunita. Sige pa, basta dyan kag pangutana nga, kakita man unta ka nga nag-file ko sa mga pinggan. Nanambok lagi karon, Day. Unsa mo ginaan ang manambok ko day, nga mo ko nangayon ni mukhaon. Ito naragunita. Di, ayaw pa sig surang-surang na ko day, kay wa jud ko sa mudron day, kay ako galagot jud ko day, kanang wa jud ko sa kong mudron. Ni Agi ra ko, Day ba? Ang tanar ako nga, nanambok ka ba? Sige, agi lang, ayaw na Sige, pangilabuti ari ag na manambok ko. Day. Ako jud ko anang masipa magpangutana, kita naman untas tong lawas nga dako ta, mangutana pa man jud nanambok lagi ka day. Sa mabong patay, oy. Kapoy nagkuan ni. Hoy, Mars! Pagtrabaho. Ninig di ka, Mars? Ay wala pars nang lampaso ko dire pars. Kita ka bars? Ha? Kita mo kananilig ko mangutana pa man jud kag nanilhig bako. Nang lampaso ko pars. Lapasuhan ako dire. Hanggat kinahana basta mga andahon, mga siligan yun ang dahon, Mars. Ay dili na nindot pars. Oy. Dili na nindot ang silhigon ang dahon kay sayang kaayo. Maayo ana, Mars, kanang ibutang na siya sa dauban niya, dauban ba? Para maugdaw dyan na ang dahon. Okay. Para dili sagbot ba, no? Nakay tuyo pars. Aw. Ayaw kog mandari kay nakaibaw ko kung sa akong buhaton. Ah, wala man ko mandar, Mars, kanang moro na kanang buhaton ba? Bisin nga kanang imoro ng tapukon diha ba niya, mapalit na sa hangin, matagbaw kag silhig mo na kung Ay unsa man sa ilabot ni magtagbaw kog sinig first. Nga wa man tay. Ikaw panilig diri oh, dali. Ikaw panilig first Ay, dali. ay, Iwasan niya Mars. akong trabaho kay daghang kay kong trabaho. ay, Mars, ay. Ay dili Ang ikaw agi ra man panilig. ko, Mars. Panilig sige, Ha? siligi ko no. Sige, siligi pa ingon dito, itapok dito. Agi ra ko, Mars. Ah Kanang, dili si Kanang- ikaw silig kay masip kag pangutana. ay, kanang, dili, Mars, kanang, timbayar sa ko ba kay kanang, Ay dili ay ganun na mo. Unsa may mong gikit-kit dito sunan? Kit-kit ka dito og dugo. ha? Na imong naong napuno man sa dugo, nagkaon siguro ka og Adi, oy, ning inom ko dito kuan, cook. inom kag cook. Oh, Ang cook mabutang nila diri di ay. oh. Dili sa ilong na kanang masud man na diri sa ilong ang cook, nag-inom, no? Ay masud na sa ilong di ay. Dili sa mata. Sa mata na siya. Ana. Ang cook masud sa mata. Dili sa dunggan. Diri. Pagtarong di apars sa taon ta man karon sa kaliburon di mo magtarong istorya. Nay mong babay na puno sa ketchup. Ketchup man gid siguro na di man na cook. Baba dani diri. Unsa din na? Dai, panilig daw. Init na. Daobi na guman. Unsa na mentang ka init kay ikaw. Ayan na pagpalabig patambok. Kay tungod sa imong katambok napiktan imong utok, init na kay kag utok. Ayaw jud ko ina pars nga tambok ko pars. Ay, dai kanang sexy kay ka Mars, kanang mura ka Mars ug kanang Pawa na diri eh. Imuha pa mo jud kong iladilaron kay bawo mo kung tambok ko. Pawa na kay manilig ko ay nagagi-agi diri sa muha ikaw nagdaan ning sagbot diri. kan-aon ka sa layo Mars, mura ka og turon. Unsay turon? Turon nga puwa.